Kini ang Atraka Balita 943. Ang gipegayon nga proclamation and taking ceremony sa National Party kapong adlaw, Oktubre 3 ning tuiga sa Negros Oriental Provincial Convention Center sa siyudad sa Dumaguete. Gisugdan ang mga programa mga alas 10 ang tagna sa buntag. Pagka wala paglangay, gipaila ang mga kandidato ni Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo sa pagka-mayor, pagka-vice mayor ug magpapili nga konsyal sa nakariyang munisipalidad og syudad sakop ning lalawigan. Si Provincial Governor Ruel Ragay Digamo uban sa iyahang kandidato mihurar o may proklamar sa partido sa National Lista Party. Tubangan sa presidente niini nga si Senador Cynthia Villar pinagi sa Zoom o virtual nga panagtigom. Bitambong usab dito si kanhi Gobernador kanhi Congressman George Planto Arnay sa maong programa apan virtual gyapon siya. Matod pa ni Governor Digamo nga iyahang pahurar ubos sa Partido National Lista Party ang iyang kandidato gikan sa lungsod Basay padulong sa Dakbayan sa Kanlaon. Ania ang iyang pamahayag. Karong adlaw atong gipatake out ang tanan natong kandidato lukop nining lalawigan sa Negros Oriental. Ug imong makita naagyo tay kandidato tanan gikan sa Kanlaon paingon sa Basay. So I am happy that ang tanan mi commit para sa tinuray nga kalambuan o kalinaw para sa atong probinsya. I-declare nga mudagan diya mga pagka-gobernador. Yes, deklaran ako nga mudlagan ta pagka-gobernador by virtue of the Italiano Doctrine. Ka-interrupted term man ta. Dayon, doon na nasantay legal opinion sa Department of Interior and Local Government nga pwede pa ta kadlagan 2020 o 2025. So I declare myself kanina kamudagan pa ta o gobernador under sa Nationalista Party. Kini ang Atraka Balita 943. Dugang usab sa gobernador nga aduna siya tulok ka mga interesado nga magpapili og kongresista sa ikatulong purok o 3rd district sa probinsya sa Negros Oriental at bang sa kasamtangang congressman sa ikatulong distrito nga si Congressman Arnolfo Arnie Teves. Sa pagkaron wala pagikabutyag ang pangalan ni Governor Digamo kung kini mahibal-an sa ilahang pag-file sa COC Code Certificate of Candidacy. Ania ang iyang dugang pamahayag. Pagkuha na kay i-ayak pa ni nato ning tulo ka kandidato nga interesado. Kami sa ako agad maguko sa kaning kinaraan. So agad ko sa insakto nga adlaw, insakto nga pizza, insakto nga paglihok sa dagat, di mananagat man mi. So man siya amo ang gi agad kada nako file og kandidacy ako na siyang gi agad yun. Ko nga dako kayong suporta sa katawhan sa Negros Oriental kay nakakita na po ko sa survey ug mga eleksyon taog murag dako ra gyapon ta kayo labaw. So ako ra ning i-maintain kay balon naman mo. Ako dili nako mo promise kay wala man ko ang i-promise kay gatrabaho naman ko. Nakita naman ninyo ang atong mga agi. Pero kanang atong mga kaatbang sige pa naglibot-libot sa probinsya aron mo saad. So di nang dapita advantage sa kay na naman tay mga agi sila mo saad pa man. Kini ang Atraka Balita 943. Si Negros Oriental Governor Ruel Ragay Digamo subling magpapili pagka-provincial governor sa probinsya sa Negros Oriental. Nahinabi kinis mga lokal nga tigbalita sa lalawigan sa Negros Oriental. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tumong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943.
Serbisyo publikong wala ipinilit at Rakabalita 943. Rakabalita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Rakabalita 943.